Sa atong unang pagbasa, sulti ni San Pablo ang usa ka kamatuoran na magiya nato pag determine, pagtino nga matapos na ang kalibutan, nga mobalik na ang Ginoo sa iyang gitawag og second coming. Matud pa ni San Pablo diri, ayaw mo palingla ha, nga kanang istorya nga mahapit na moabot ang Ginoo, kay ang maong adlaw, matud pa niya, dili pa mutungha o dili moabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. Ano bang ang pag-alsa batok sa Dios? Ang katawhan mo sukol na sa Ginoo og dili pa mutungha ang taong yawanon. Gikapitalize man ni siya sa pagsuhat, the evil one, si Satanas. Una, sa inyong paminaw karon, nialsa na ba ang kalibutan batok sa Dios? Ayaw inang nagsugod, nialsa na ba? Tapos ng kalibutan. Unsa may katapusang pag-alsa, matud pasad ni Hesus sa iyang panudlo siya mga apostoles katong nagkuyog pa sila, ingon siya, ang timailhan nga moabot na ang anak sa tao sama kini sa panahon ni Noah, panahon ni Lot, katong Sodom and Gomorrah. Unsa may panahon ato nga ang mga tao, matud pa ni Hesus, nagsigi nalang concentrate sa pagkaon, panginabuhi, tukod og balay, minyo ay kanang ang mas importante nila ang mga kalibutanon nga mga butang, nya dili na ang pagsunod, pagpaminaw o pagsunod sa Ginoo. Mauna nga ang nahitabo sa panahon ni Noe, siya na lang ug ang iyang pamilya maoy maminaw sa Ginoo. Ang tanang mga tao, di naganahan. Ang ilan ang gusto mo'y matuman. Mausad tong panahon ni Lot, dito Sodom and Gomorrah. Si Lot na lang, iyang pamilya, mao na lang maminaw sa Ginoo. The rest, di na. May karon ka mo, sa inyong mas importante, manghatag sa inyong kwarta o magtigom? Sige, i-check inyong kwan. In relation sa kwarta, unsa man, tigom o hatag. Og hatag gani, sa ato pa, suod kas Ginoo. Kaya ang Ginoo, ingon man, ihatag ang tanan. Wa mo siyang tiguma ang tanan. Unsa may mas dali ninyong buhaton, ngadtos mga makasasala, masuko o mupasaylo? Istorya. Tiguli ro ninyo na nangawat sa inyong balay, saman, mapasaylo mo o masuko? Istoryahe. Tiguli ni mo asawa ka, sakpan gini mo imong bana nga mo gipagki sa iyang kabit, nga inyo rasang maid. Unsa man ka, mapasaylo o masuko? So good na. Na siya, mga timailhan na siya sa atong pag-alsa. Kanabang mahimotang tigpakaaron ingnon, mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, alaot gyud mong mga parisiyo, mga leaders, mga tigtudlo sa balaod, mga tigpakaaron ingnon kamo. Tingali, mao sa nagisulti ni Kristo karon nato, ato mga leaders sa executive department sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan, kaming mga pari, obispo, ngadto Santo Papa, o kaning mga leaders sa mga religious organizations, mandated organizations, mga commissions sa simbahan nga ang naong ni argid simbahan kunuhay. Di ka mo tigpakaron ingnon, dili ka ta tigpakaron ingnon.
Nga perti na tong luhod-luhod ini, unya dito, sige ding libak, siging libak. Mao mas ato mga Parisiyos una, matud pang Hesus, kamo kusog kay mo tuman anang balaod nga hala, hatag yung 10% sa inyong tanang income. Pero giilugan ninyo sa pagkaon ang mga kabus, ang mga byuda, ang mga ilo. Siya ka na untang hustisya sa tigibutang ng Hesus. Kanang pagtulunan sa balaod, pananglit sa hustisya, og sa kaluoy, og sa kamatinud-anon, maunta na inyong buhaton. Unya, i-apil sa ninyo ang kanang paghatag og buhis, tithing sa simbahan, tinarong paghatag. Dili kay mura kunuhay kag mupatuman sa balaod kay ikaw mo ay leader, pero gasigi sa di kag supak sa balaod. Example lang, kining impeachment. Hangtod karon 17 days na kuno. Nya 25 million ang gasto ana kada adlaw. Hangtod karon wa lang gyapoy klaro nga napakita nga ebidensya nga sad-an gyud ang Vice Presidente nga nangurakot gyud siya, nga naghimo gyud siya kanang gitawag nato og grave threat nga matawag nato betrayal of public trust. Kay nag-hire na gyud siya nga naay mopatay sa pangulo, siyang asawa og sa katong former speaker. Wa mapamatud ang iyang pagpangurakot kunuhay diha sa iyang confidential fund. Wa gyud mapamatud Unsa man na? Basin og inhustisya, way kaluoy, og walay kamatinud-anon. Basig di ginatinuod. Pero ang tinuod, nawagtangan tag trillions sa atong panudlanan, gikan sa flood control, hangtod sa DepEd, nga ang atong mga classrooms, way ventilation, daghan kay way ventilation nga maayo, gubaon pagyud, tuo pagyud, ang uban wa nagi classroom. Unya, sa dihang dunay mga estudyante nga namusil, ang atong sana Yusik na sa Malacañang kanang tigsulti tigpamaba si sana Claire, Auntie Claire. Ang gibasol ang mga maestra pa. Ang mga maestra nga daan ang nag-antos sa ilang classroom, abot kay na din hinatong pangayo in town para i-repair kanang ilang unsay tawag anang ilang programa igsugod sa eskwelahan, mga brigada. Sila pa'y magsigig solicit anang ilang mga facilities, sama anang TV, pailis in town sa ilang mga salog nga buslot-buslot na, ang mga binil, hastang panagsal kaing na tiles, nya, ang kanang mga lingkuran ng gubaon, mga blackboard nga gubaon, ang mga maestra pa mo solicit, nya, naapay klase nga, purting daghan ng estudyante, 50 ngadto 60 kabuk maghuot anang gamay kay classroom. Purting inita. Unya. Mao pay pasanginlan ang mga maestra nga nagturo kuno, minsan nagturo sa mga estudyante sa pagkawalang mudo sa ato pa na din Cebuano, pagkaway batasan. Grabe ha. Kuwang gani sa sweldo ang maestra. Namatay na lang ang usa ka maestra nga hapit mo 40 ka tuig nga nagsigtudlo, utang lang gyapon mo inaputos sa iyang kinabuhi. Wa gani kapalit og house and lot. Nya, mao pay basulon, nya kadaghan sa mga nangahimong engineer, nangahimong sila apil na si Yusik Claire. Niagi na siya sa pag-atiman sa maestra, hasta kunong iyang mama maestra na. Mao pa may pasanginlan pagkadako sa gitawag natong factors nga mo'y hinungdan nganong nahitabo tong pagpamusil.
Nalipay ko kay naidaghang mga vloggers diha, nasa mga maestra, may kay nila pagka-explain. Convince ba ako na sa akong paminaw nila ba, ang unag yung gibasol o questionon ang mga ginikanan. Bisan sa atong simbahan, gitudlo gina, the first catechist are the parents. The first catechist. Nya, og ingnon sad ngadto sa ila sad sa education, ang unang guro or the first teacher are the parents. Adto sa ka-psychology, ningon sa psychology, og unsay na experience sa bata gikan sa tiyan hangtod mga 7 years old, mao na nay iyaon niyang mahimong batasan. Nya kinsa may gaatiman sa bata gikas tiyan hangtod mga 7 years old? Parents. Pamalandong mo mga parents. Muna sa atong simbahan, gidili ang premarital sex o kanang pagpuyo-puyo nga maghimog bata way kasal. Nga naman, timaan ka na sa pagka-irresponsable. Tigpakaaron ingnon. Gasigig ingon-ingon, I love you, I love you. Nya, tinukhangay dayon. Nya, di day ka maong mo atiman sa mga anak. Irresponsable di ay. Wasan na'y kalainan sa ato mga politicians nga nagsigig ingon, unit team, kailangan tayo magkaisa, unit team. Mao to iyang pangandoy o panghambog ni adtong panahos eleksyon. Wa dangati usa ka tuig ang iyang unit team nabungkag na. Ang iyang 20 ang kilo nga bugas hangtod karon wa lang gyapon mahitabo. Ang iyang 5,500 ka mga flood control, sige lang yapong baha. Pero siging gawas kwarta, perting dagko ang kwarta. Natakdan sang iyang mga sekretary. Kaning sekretaris DPWH, kadungog ko atong sang adlaw, atong niaging mga simana, ingon siya nga, ang ato kunong idsa, iya jo kunong gipa-espalto o kanang perting liguna nga espalto, para mura kunog kana bang sa airport ba? Aron di ko na magkalubak-lubak ni baha og maayo karos Manila. Uy, nakatangtang mga spalto, nangahilis man dayo. Mura-mura pa siya to, kanang mura-mura ka. Ang sanang sa Tagalog kanang mura, malikas pa. Sige pagpamalikas. Pagtig pa karon ingnon. Nga nang ilang impeachment. Ay, sus. Nangita matod pa diri ni Kristo. Salaon ninyo ang lagong sa inyong ilimnon, apan gilamoy ninyo ang kamilyo. Unsa man na nga pasumbingay ni Kristo na kunuhay mangita mo aning gamay kaayong depikto, confidential fund sa Vice Presidente nga 125 million, mao gini original nilang gi-accuse, puno-punoan naman lang na nila. Haron kunuhay inyog yung husayon kaning kinsa ning mga piatos, kinsa ning mga uban pa ding mga ngan. Pero wa na imbestigahi ang trillions nga nawa sa flood control, sa PhilHealth, sa DepEd ug uban pang mga departamentos gobyerno. Mao toy kamilyo. Kaning 125,000 lagong rana, lamya na lana, gamay na. Katong kamilyo. Lingyay mong tupad. Yung na, hain imong lamyon, lagong o kamilyo. Yung na. Huot na si imong tunlan eh. Munang, matod pas Tagalog, hindi natin masikmura ang kanilang mga ginagawa. Hindi natin masikmura. Kay kitang mga taong bayan, kakita man ta, unsay gamay, unsay dako. Di mo ka mo determine unsay gamay, unsay dako. Hoy. Pananglitan ron. Naa ditoy kandilaan nga ni Silaob. Kandilaan ba? Kana bang dagkutanan? Ang iyang butangan ana ni Silaob, ang kayo. Nya paglingi ni mos kumbinto ni Silaob sad, hay may imong tabangon. Ang kumbinto nga nasunog o katong kandilaan nga ni Silaob. Og tarong ka nga tao, unaha tong kumbinto. Kay dako tong sunuga.
Nya nga nung ariman ka mag-concentrate sa confidential fund nga 125 million nga pag gani klaro, di mo manong gibiyaan tong flood control. Gibiyaan man to nimo mga gold nga gipamaligya nga porting dagko bilyon-bilyon to. Kadtong mga nangawa sa PhilHealth, kadtong nangawa diha sa atong mga bangko, gikan sa Land Bank ngadto sa PDIC, ngadto sa uban pang SSS. Nangawa man to mga kwarta dagko man to kayong gihisgutan. Nganong wa man anong pangitaa? Kadtong Maharlika Fund, bilyon-bilyon man to, ano man na imbestigahe? Mao na, hapit na tingali mo alsa ang tibuok kalibutan batok sa Ginoo. Nya in Relations Pilipinas, basig hapit na ta mo alsa. Nya sa may buhaton, aron ipakita nato nga di pa ta angayan tapuson. Kamu ba kibaw din mo sa solusyon? In relation din sa ato simbahan, sugod magikunuta sa atong tugkaran, atong puy-an ang hustisya, ang kaluoy ug ang kamatinud-anon. Unsa may hustisya din sa atong simbahan, nang atong simbahan na ay panginahanglan niya way kwarta. Kitang mga pobre nga sakop sa simbahan, atong ihatag ang atong ginagmay o dinagkong tampo, pinaagi aning slots o kaning raffle tickets. O, di ba? Lingay mong tupad. Ina gusto na ka matapos ang kalibutan? O gusto ka matapos ang kalibutan? Ayaw palit og slot, nagyod. Nya, tamaya ba? Sige, paligyag slot. Siya, no, sigligya. Raffle ticket. Sige, tamaya nagmaayo. Nya tiguma gid imong kwarta aron mapariha kadtong taga Sodom and Gomora, mapariha kadtong panahon ni Noe, mapariha kas mga Pariseo og mga kuan na ang kwarta gyud importante nila, na ang Ginoo ilang gipalit og kwarta. Si Judas sad importante kay niyang kwarta, mao tong nahimo siyang taksil or mabudhion sa Ginoo. Mao man ang mga tigpakaron ingnon. Ang gisulti nila karon dili mao ang ilang buhaton. Kaning atong gobyerno, so ingon walang impeachment, no? Kaduha na no nag-impeachment. Hindi tayo sumang-ayon sa mga dayuhan na korte. Karon gisigi gamit ang ICC nga warrant. Di ba? Mga igsoon, unsaon paglikay sa tigpakaron ingnon, mao ang pag-angkon sa atong mga sala. Muna din sa simbahan, ang mag-una gid natong ingon, Ginoo kaluy kami. Ang kono nato nga kita makaluluoy. Lingay mong tupad. Ning naayaw na pamasangil. Naayaw na pagsigpamasangil. Maliwat ka anang Yossi Castro. Nahapit na lang tanan na mahitabo nga bati sa atong nasod, sigig pasangil. Nya ang kasagaran, paborito kayang pasanginlan, Duterte's group, Duterte, na ay shooting, Duterte lang yapon, na ay flooding, Duterte, na ay dagko kay mga nga kwarta, Duterte. Pulos lang Duterte, pasanginlan. Kung ilig kita mamasangil ba? Di ba ka na mga banang, mga buangon? Ipasangil sa asawa. Nganong nangabit man ka? Saon sa nang asawa na ko, way ligo. May ligo-ligo. Sabi ganahan na. Yaw-yawan pa kay tanan, baho pa kay bakba. Adto siya atong humot. Mamasangil ba? Bisa lang asawa, nganong sige masag kag yaw-yaw. Ang sa di ka magyaw, palahubog kay ng animal dako. Perti patapulana. Nya mo pa yung sus. Di kasaligan. Sayop ko pili anong buwag-buang eh. Ipasangil gyapon. Nganong sige magkagpamalikas, nganong kusmod magkikagnaw. Ang kana ako mga anak, perti ba dungo na kahit kay mga pasangil gyapon. Buangon gyud ka. Ang kuna. Nganong nag-away mamos imong silingan. Ang sagdi ka mag-away pa din, gikural mga among agianan. Anya, o kuralon din yung agianan, makig-away gid ka. Pwede ra man gid ang mubalhin kag puyo.
Di ba? Ihatag lang ng imong yuta. Ngano makig-away man gyud ka? Padir, magsige gimig-away sa akong bana. Nganong mag-away man mo? Nga amsad padir nga, supakon man gid niya ang ako mga plano. Adi ayaw supak aron di mo mag-away. Simple ra na. Papa bitas una, Papa Sibiro, latuson tong mama kay apil na mo. Si Papa di ba sukol? Di masambaliban, magpalatos raman. Nya, sigihan pagdamag-damag ni mama. Yung mama, sige, sukmaga ko. Buang ka, sukmaga. Nganlan, pagbuang ang wa mo sukol. Dako mo kaglawas, sukmaga ko. Papa, may nga rin, ay sos, kaiso gid nimo. Tukod-tukuran lagi yung papas mama. Damag-damag. Ay sos, kaiso nimo. Kadungog pa ko usahay sa mga amigong papa, may patilaw, nag-usa ka kumo ng asawa nimo, hilom ko na. Ana, ang tubag ra sang papa, mauro sa iyang tubag nga rin mo. Wa man na nako pangasawa para sukmagon. Sana all. Di ba? Muna, ako sa dingon sila, sige kag himo anang project, gakapoy-kapoy lang ka ana. Nya humas imong project, dili ka makahigda. Ay, kung binto nimong gihimo dito ay, wa sa kakahigda. Dap kag utang hantod karon ako. Wa man sa ko magbuhat ana para akong higdaan. Basin bag matakdan kong papa. Sa unya karon diha Compostela, sige na sa project, sige project. Unya kapoy kay imong lawas, wa na kay time para nimo. Nako, wa man sa ko kapuya ani mga project ka, nalingaw man ko kay nahigugma man ko sa taga Compostela. Ing na dayon hinaot unta dili katig pakaaron ingnon. Mao na kamo kita ayaw pagpakaron ingnon nga wa kay kwarta, naa man jud kay 100 diha, naa man jud kay 200, ipalit na, ayaw pag ingon wa. Basig nagpakaron ingnon lang ka. Na, tapuson jud kas Ginoo ba? Kay gusto sa Ginoo matinud-anon ta. Moingon kitang wa, moingon kitang naa. Nabe, katapos ang pangutana, naagin mo 100 wa. Naamoy 200 wa.